atong mahinabi karon mo kay Sona no si Honorable Kuntawan Mutya Bayaw ang atong newly elected barangay captain sa barangay Inuma Maigo sakop sa Lanao del Norte. Una-una Kap, unsay sa first 100 days nimo no, o manang first 100 days unsay mga programa nga imong gipatuman ya sa barangay Inuma? Unang-una sir, no, may hapon sa tanan. Ang amo ang nahimo o nga gamay nga kayuhan dito sa among barangay is ang pag tukod na mo og kaning CR post kanang post sa amo ang barangay Bipat, no? So mao na pinakauna among nabuhat. Kay tungod lagi kay ginagmay pa man ato ang kwarta wa pamantay ingon nga budget. Mao na among ikaduha na mo nga nahuman o nga gigamit na sa pagkaron ang katong maong CR sa Moski. Oo. Nga mo among ikaduha nga na magamit na hanggang sa pagkakaroon nagamit na. Bag-o pa lang yun na mo na humana sa kanang CR, mga CR sa karon pa lang Ramadan nagyud sa start sa Ramadan na nahuman kana nga amo ang nahimong ginagmay nga kayuhan sa among barangay. At kumusta atong kuan ka kining sa suga? Okay ra ba kana na ang atong mga street lights? Hayag pa ba panahon sa kagabion? May tungod sa amo ang suga is kana na may suga nga street light napulo ka buok. Sa imon ng admin karon? No, sa dati na previous nga kuan admin is ang gikan na sa province, hinatag na sa province. So ang gapangsyon karon is kuan lang ka buok. Morag kung wa ko na sayo duha or tulo mo na nagpangsyon. Pero na programa karon ana. Kuanin mo na. I-upgrade ninyo na. Madungagan ang mga item niya. Mo na among unta nga mahimo og bisag mailisan na lang og kanaihang mga solar bitaw niya kay kanaihang og apilo na to iyang kanaihang poste murag dako-dako na gasto. Yang solar panel lang may nga medyo makabarato-barato puta kay og atong apilo na iyang poste mahal-mahal man kay mas mahal man na iyang poste kay simento man ya mahal-mahal. So sa maliban na sir murag wala katulang among nahimo og among igadugang kini amo ang kining clean up drive sa clean up drive nga matag sa kada semana among clean up clean up drive. So nakita na ko sa mga tao nga ni cooperate gyud ang mga tao kay matud pa sa mga tao sa unang niagi sa akong magulang ang ilang feedback sa ako nga dili mo cooperate ang mga tao tungod kay kulang lagi sa pagatiman or pagpangulo pagpangala mo na tinuod yun. So karon akong gipaningkamutan nga mahapsay ang dagan sa mga katawhan og ang pinaka-importante ang kalinaw ug kahusay sa among barangay o dili sa among barangay o sa tanan nga kinatibukan. Tinawad po na sorry mo po dito. Sa mga tao dito wala may mga rido dito. Peaceful man kaayo. Murag kuan man dito nakita murag ang mga tao dito nagka sinabot yon. Ya kining sa imong kuan kap kining kabahin sa ato ang General Assembly kay first quarter sa General Assembly na to sa barangay no. Quarter sa 2024. So doon na kay gi-schedule ani nahumana ka or ongoing pa. Naka-schedule na mi sir sa pitsa 30 amo schedule. Napasa na mo among schedule pitsa 30. So naka-schedule pa lang. Dayon imong parang siguro kap imong mensahe sa Ramadan no kato mo isuon karon nga Ramadan labi na ang imong mga katawhan sa barangay Inuma.
ang mensahe nako sa parte sa Ramadan katong mga Muslim or bisan katong dili Muslim nga mag-cooperate sa mga aktibidad sa kaning partian ni Ramadan kay dili man kita ang makabenepisyo o katong tanan nga nag cooperate o ning salmot sa maong kaning Ramadan sa tinuod lang na adunay madawat nga mga grasya labi na sa atong Allah subhanahu wa ta'ala nga mao'y atong hinungdan nga mao ning magsunod ang tanan Muslim sa Ramadan. Okay, wala na kayo dugang? Murag ato sa ikuan ka pa doon na kay mga pati doon na kay mga hangyo ang gobernador ang gibran sa Dimapuro sa mga proyekto sama sa mga cover court o kung Chrisman Kali Dimapuro sa may mga panawagan mo. Ang ako lang sir nga kung ang atong hisgutan ang kakulangon sa barangay is kaning may tungod sa cover court unta nga matagaan or matanaw malantaw ang among barangay unsay mga kakulangon. So nakita man gina sir sa tinuod lang kung mahimo gani nga matagaan ni Gobernador Angging ang amo ang barangay o cover court amo gina siyang ika panghambog o ika sigarbo nga kay gobernador kay tungod manggod kay sa tinuodan gamit kayo namo sa taga barangay inuma ang maong cover court tungod kay nakita namo sa mga niaging mga tapok-tapok nga labi na katong miaging ting-ulan nga naay nahitabo dito nga tapok-tapok wala gi taon may mapasilungan o kay wala gi ingon nga area nga dako-dako gi nakita man ganyan dito nga wala gi dako-dako gi area nga medyo kapasilungan o maura gyud to among pangandoy unta nga matagaan may og cover court kay sa tinuod lang kung naa man gani matagaan man gani mi amo gyud nga pangandoy bisan saon na pang amo gyud ang pangandoy nga unta matagaan tag ingon na nga mga cover court. Sa kami o sa may promise ni Mayor po sa doon na may plano nga imo ag BGMP ang mentoring no imo para sa economic boost mo expand man ako dito sa inyo hapon doon sa may kuan dito sa inyo dapit ang parte kay Mayor sa tinuod lang ang kay balo si Mayor sa amo ang suporta sa iya sa gikan sa sinugdanan hantod karon among suporta kay Mayor nga hinaot pud unta nga si Mayor makatabang kadto kay makatabang kadto kay ato kay kuan gobernador pero so parte kay Mayor wala sa kay Mayor kami sa tinuod lang walay problema sa ang pinakasikreto diya sa sunod-sunod lang ako kay Mayor sa tinuod lang ug unsay kuan ni Mayor order ni Mayor mao gyud may tabo gyud. Okay na, wala butan mo na si Mayor. Salamat si Kapitan Puntawan Mutya Bayaw sa barangay Inuma, lungsod sa sakop sa lungsod sa Maigo, lalawigan sa Lanao.